Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o ga pizza 25 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon at agantag pagtagad mga kaigsunan, kining atong pag-uban-uban karon mahigala ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutaran karon nga buntaga mga higala. Typhoon Imong ni landfall kagabi sa Agno, Pangasinan, samtang gipaabot nga mo landfall og balik sa La Union, Pangasinan o kaha sa northern portion sa Ilocos Sur karong adlaw. Straight to the point. Muna nga kita di sa Sugbo mahigala magbabinantayon gyapon ta no kay murag kilom-kilom ning atong kalangitan karon. Although mas bibinta-bintaha ron no ikumpara sa may semana nga doon naging mga pagbaha nga nahitabo. So bantay lang ta mga kaigsunan, gumikan kay bisag dili kita may puntarya sa bagyo, ang atong pangandaman mahigala ang mga pagbaha. Sa pikas bahin, Governor Pam Bariccuatro ni duaw sa panimay sa mga kumaling sa Barangay Butong, lungsod sa Argao, aron personal ngay paabot ang pahasubo sa pamilya sa usa ka inahan ug anak nga nakabsan sa kinabuhi diha mahigala sa panganak unta mga kaigsunan. Sa atong interview kagahapon gikan unta mga higala sa Argao District Hospital, nya gipasa mga kaigalan diri sa Karkar Provincial Hospital o gipasa diri sa may Talisay Hospital. Straight to the point. Nakabsan gyud kinabuhi ang inahan og ang bata. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mga kaigsunan sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinahanglan imbestigahon kini og atong subayon mahigala klaro og unsa ka tinuod nga mismo gani ang mga ambulansya mahigala sa atong district hospitals wa gyoy gasolina. Straight to the point. Og ikaw mga higala nga mogamit sa ambulansya ang publiko, nga mogamit sa ambulansya maopay mo palit og gasolina. Straight to the Og point. di mo larga mahigala di mapuno ang ambulansya. Unsa ni klarohon ta ni mahigala? Yon dili sa mo larga kay usa pa man, usa pa man. Isip pasabot aning kalakiha. Ato ning klarohon mahigala ha. Si Ace Durano ni announce na ang provincial administrator mga kaigalaan ni Governor Pam Bariccuatro nga nakadesider na sila nga ang 200 million alang sa Suroy-Suroy Sugbo or Pasigarbo Sugbo dili na madayon. Di na madayon. Ihatag nila mahigala sa mga lain panggastuanan matod pa. Pero akong hangyo, o panalitan doon na may mga ma-realign din nga mga budget. Siguroon gyud sa nato ning mga basic nga mga gikinahanglan sa katawhan. Labi na mga higala nga atong mga district hospitals, mga provincial hospitals. Ug labaw sa tanan, butangi pog budget in taon ng atong ambulansya nga makadagan. Dili kay mga pobre, mga sukid tig paminaw nga pag-abot sa ospital. Daan na ha. Inihap ang kwarta na maylo pag kwarta ng mga pobre. Unya pa gastuhon nimo gasolina, pila may gasto ng gasolina gikan sa probinsya padong sa syudad. Asa man ka mangita ang kwarta ha? Siya naman sad ang richest province mahigala sa lalawigan. Richest province sa nasod. Way gasolina ang ambulansya. Kaya kita lang ni katawa mga kaigalan, pero realidad niya ha, realidad ni. Palihog ko no, naman lagi 200 million para sa Pasigarbo Sugbo. 200 million man lagi na. Nganong wa man ay budget para sa gasolina sa mga ambulansya? Sige lang kiat si Gwen Garcia kaniadto hala gara-gara mga higala og sayaw-sayaw. Ala sayaw-sayaw. Pasigarbo dito mga higala, pero ang katawhang Sugboanon tuwa nag-ilaid sa kalisod. Ang basic services na binang healthcare, mga sukid di ba binapulting paita. Straight to the point. Pasagdan na ng mga pobre, bahala na mo. Mura ba og ka na ang makawagi kaluoy mga sukid di paminaw? Straight to the point. Bahala na mo da, manikay-sikay na lang mo inyo. Sus, Ginoo ko. Ultimo gasolina sa ambulansya wa. Unya nagabot sa Vicente Soto ang mga pasyente
Kay wa man masangit dito sa mga district hospitals sa dito sa Vicente Soto tuan naglinya. Liman ka nang mabot tag 50, 80, 100 kabuk ang maglinya sa Vicente Soto Hospital. Straight to the point. Bisan ang pasyente nga kaya ra unta nga maatiman sa district hospitals, kaya ra unta sa provincial hospitals, naabot sa Soto. Ano man wa may capacity. Imagine ka sa pag-evaluate pa mga kaigalaan pila ka mga hospitals, ginganlan og hospital pero ang iyang kategory infirmary. Straight to the point. Sa laktod og dunay mga minor lamang nga manginahanglan og surgery dili gani kahimo kanang mao mga hospitals. So kung doon na mga higalay na diskasya gabalhabal lang dito sa bukid, imo pa nang idagan sa Vicente Soto, Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Kaya mahatag adtong mao mga hospital nga ang iyang kategory infirmary ra, kutobra mahigalas paracetamol. Unya mga tao mahigala, hala, butar ni Gwen. May ganit karon may gala kamatngon na gid taon ang katawhan mga sukit tig paminaw. So dakong challenge ni in the park may gala ni Pambari 4. I hope naay kasing-kasing si Pambari 4, nakita na ko na niya og ang iyang anak ni kinis Nicole Catalan. Og I hope ang mga tawo nga naas palibot pod, no? Kinahanglan nga kana na ang pariha og krusada ba? Pariha og krusada mga higala nga mobati alang sa atong mga kaigsunan nga nanginahanglan serbisyo sa gobyerno. Straight to the Pwede point. man na mahimo sad mga kagalaan nga ang gobernador maura mahigalay dunay krusada ana. Kinahanglan niya ang circle ni mo diha kasabot ka mo apply ka sa Kapitolyo, dili ni komedya ning trabaho labi na mga higala nga first term ni Governor Pambari 4. Apil ka gani diha og invite ka mo apil diha o ikaw gusto kang mo apil diha, siguro nga mo serbisyo ka di ka mo apil ka diha mo panso nya lingkod-lingkod. Apil ka gani diha tabangan nimo, tabang gyud. Kay kinahanglan man ni kalakiha ron, liman ka nang sitwasyon na mga sukit paminaw. Nya inahan og anak na matay. Kana ron ta panganak ra mga kagalaan. Unya dili di first time, na daghan na hitabo ni ani, Straight to the Kagata ni point. pagtagad lumutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Diya ni mo point. na makita ang tao ba nga sa ako nang giingon og contest pa unta sa declamation or contest sa oration katos guinda og ito permi. Aska mayuha mo dag istorya, no? Nya ang haylo tingog kanus ani may burak yang tingog kanus apugngan, kanus amo taas, kanus amo mubo, may pagka-train. Pero why credibility? Sa aktual mga higala nga pagsulti na nining may manana sa estudyante pata nga to apaka contest oration karon ang contest dili naman mga higala nga ang judges mo judge nimo unsay imong performance sa stage. Tan-aon beyond ana unsay credibility nimo bisa pag maayo ka mosulti but-but na imong gisulti. Importante ang credibility. Tanawa ra kaway kaluoy ang atong mga provincial hospitals mo ni mga nahitabo mga kaigalaan. Niya pa dugang mga higala karon ang Kapitolyo matod pa makigtagbo na karong adlaw talis kadagkuan sa Mr. Law Philippines. Kini pong Mr. Law timailhan sa ni sa way kaluoy, isa pa dakong kwarta kiba man ta dakong kwarta gisuwat ko naman sa kong kolom. Limang kag mukita ang Cebu North Bus Terminal o Cebu South Bus Terminal in a year. Mga 14 million ang mada mahigalas Mr. Lo. Pilay gihatag sa province, 5% lang mahigala na ara sa mga 700,000. Ako nang gisuwat sa kong kulom kay doon ako'y source good ana. Nga klaro gyud kaayo nga nakakuha gyud kog dokumento. Mao day ni bahin sa province. So kung mao ni ang 5%, pila man di ang tibuok kwarta. Ato nang gikwintada mga sugid ni paminaw pretend ko So mawadaan siguro kaluoy di ang tao no ngam tan-aw nga bahala na mo dihag bayad mo kuan. Kanang kung usa ka bus, puno nga bus panalitan mo larga padong sa Alcoy, padong Santander. Kanang tanan mangihi na daan before mo lakaw, Ina ba si alas mo daan pangihi sa mo daan kay layo-layo ra bang biyahe. Di ka bayad tag 10 kada usa. Ang adlaw mga higala sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal. Unsa man tong giingon ni Isdurano 33,000 a day. Sa lang sa usa lang ka terminal Kana lang. Kay ngano kanang tanan. Kana asa boss. Gikan pa ka dito mahigala biyahe gikan Santander padong diri pag-abot diri mo ngita kag CR di naadayon ka diha sa kon bayad. O dayon larga CR sa mudaan kay layo ang biyahe. Bayad na sad. Nan og ikaw usa ka amahan or inahan nagdakag bata, nagbitbit kag bata, tulo ka buok.
Unya mo takod-takod mga higala mga kahion ko. Ako po kahion ko. Manakod na ba na mangagdang usa, manakod tanan. Ang amag imong inuno sa kabata nga ayo sa diha kay ang kanilang imong maguwang may paihia. Ang uban kamo na ayo mong pangihi. Anak mahigala kaway kaluoy. Kadto si Gwen Garcia katong iyang previous administration. Straight to the Dali point. pagtagad butaga sa tumaw-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan na usa ka kinini ang bilyon ka pesos nga calamity fund sa Kapitolyo wa magamit. Sud na sa pipila ka katuigan. Subay niini matod ni Provincial Administrator S. Durano ilang ibalik ang naandang status sa Provincial Disaster mga higala matod pa Provincial Disaster Office aron mapalambo ang kapabilidad ang capability niini sa disasters response. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukid tigpaminaw ato sa tagag pagtagad mga higala kay kinini ang kinunsa naman ning boxing ni Basti Duterte mga higala og ni Nicolas Torre. Diversionary tactics ni Ordili na bahala na lang tan-aw lang kita ini kay welterweight division eh. Si Torre mahigara naa sa pagkakuan orthodox niya ang style si Basti kinini ang si Basti may orthodox si Torre may gala southpaw. Ini si Torre inspired by Manny Pacquiao ni kay mi fight man si Manny Pacquiao may gala maguwang siya og 16 ka tuig ni Mario Barrios. So mi fight man siya daog way daog na draw na hinoon. Kini story po na niya nga total maguwang sa 18 ka tuig ni Basti. Pero way siguro nga og timing ambot og ang games sa amusement board muhatag bakag otoridad ani mahigala kay delikado wag mga disgrasya mo diha. Kinsa may oy basulay. Ato ni pagtagad butaga mahigala sa tumaman-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin didto mahigala kining nabalik na ba si BBM dai? Okay na no? Kay kinini ang nakakuha man gyud og nakahangyo man gyud og 1% nga tax. Ang gi-impose si Trump mahigalan 20%, nakahangyo gyud in taon og 1%. Nakabalik atong Wednesday makabalik mahigalas BBM. Unya mo lagi na nga kinini ang uban mahigala mingon mayon na kayo oy nya ginganlan pa sa Trump mga higala nga tough negotiator. Gikan mahigala ang Pilipinas ug ang Amerika maoy sa ilang mga produkto mga kaigalaan zero ang tax. Pero kita 20% ang gi-impose nga tax. Unsa man negotiation or imposition? Paita mahigala ang uban mo kag makaluoy Bongbong Marcos sabay pagtan-aw ni Trump niya or usay ang uban po makatawa. Kay ang Indonesia mga higala gitawag-tawag lang sa telepono gikaltasan man Trump mahigala mga 10%. Hasta pong Japan mahigala 10% sa gikuan tawag-tawag lang pero sa Bongbong ngadto sa Amerika 1% lagi taw. Maluoy ba tang BBM o makatawa ba ta niya? Ang sabay pagtanaw ni Trump ni BBM. Or mura man mga higala og nakig-negotiate siya mahigala from a position mga kagalaan sa kahuyang, no? Not from a position of strength. Kining maong negosasyon kung negosasyon magani tawag ani. Boy no, kining uban pa may sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kayong Diyos o ang natawan mauwi akong nialagaan. Sa kalingawan mga drama o balita ang DYHP na po na permi. Sa prinsipyo komentaryo wala pag-iigan. Patas lang na pagservisyo o
Straight to the point.